Ay ka-52 nga pinakauring nga regular session ng Sangguniang Panglungsod ng Siyudad ng Borongan nga pinanguna ni City Vice Mayor Emmanuel Chusungco aging buhat espesessional han naglabay nga adlaw. Apan ang mga pangunag yung tratahan konseho ni nga sesyon adun pag-aprobaran resolusyon nga nagpaparigon ng Joint Resolution number 2026-01 ang City Peace and Order Council, City Anti-Drug Abuse Council ug City Task Force to End Local Communist Armed Conflict nga nagdideklarar nga ang siyudad ng Borongan inadahi laraman stable internal peace and security condition. Ginaprobalan liwat ang resolusyon na nag-iendorsar ug nagre-request an appointment ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas como full-fledged nga Chief of Police sa Borongan City Police Station. Nga ginpasa pa ang resolusyon na nag-aprobar ang akreditasyon han masunod nga civil society organizations, Divinubo Community Resource Management Association, Sabang South Fisher Folk Association, Barangay San Jose Kababayan Association ug Punta Maria Fisher Folk Association. Samtang gin-refer ang Committee on Finance and pagripaso ang 2026 annual budget ang Barangay Pinanagaan Sangguniang Kabataan ug Barangay San Gregorio. Ug gin-refer liwat ang Committee on Transportation and pagtratar ang 22 nga mga aplikasyon ng prangkisa and motorized tricycles for hire sa siyudad ng Borongan. Hining sesyon iginpahamtang ang Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit o TFLRU ha konseho ang pinakauring nga datos sa aktibo nga prangkisa and tricycle sa siyudad. Base ang Mayo 31, 2026 nga datos, kundi na siya in maabot in 1,269 nga prangkisa han 1,800 na kabugusan nga ihapan prangkisa, naabot 196 ang ihapan abilabli pa nga prangkisa. Ginigadayon liwat ang mga pitad nga angay buhaton agud makapagpagawa sin real-time data ang TFLRU gamit ang pinakabago nga teknolohiya. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.